ay narito. Niadtong higayuna, Handog ng hapit na ang pangilin sa pagsaylo. alay sa'yo, O Diyos. Busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Buong isip Dito sa templo, nakita niya ang mga tao aming nga namaligyag, ito ang mga aming baka, handog mga karnero ug mga salampati. sa banal mong Nakita usab niya ang mga mangingilis ug kwarta. aking kabahan. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Inipon mo Gilimbuan usab niya ang mga lamisa sa mga mangingilis ug kwarta kumpay at kahinaan. ug gisalibay ang ilang mga sensilyo. Kahinaan Ug unya gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati. ito Dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. mong harap Unya, nahinumdum ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nagingon, sa paglilit ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab, sulod kanako, sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo. Unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, karap gub-an ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. sa pagliligtas ng sangkatauhan. Sila miingon kaniya, kapatan og unom ka tuig ang pagbuhat niining templo. Unya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa tulo ka adlaw. Apan ang templo nga gisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahindumdum ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini og mituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Handog ng buhay Mga igsoon ko diha ni Kristo, mao kini ang ebanghelyo karong niining adlawng Domingo, Pitsa 9 niining bulan sa Nobyembre ito niining tuig 2025. naway maging Ako karap kining i-share sa inyo ha, mong harap kay para sa atong mga kaigsunan nga nang kami maging wala makasimba diya sa atong simbahang Katoliko. pagliligtas ng sangkatauhan. Salamat o kinaot kaunta nga nakapambit ko sa pulong sa Ginoo nining adlawng Domingo. Mayong gabi ka natong tanan. Inipon mo Palihog ko, mangyo ko ninyo nga tabangin ninyo og ampo aming tagumpay at ang atong nasod nga unta kalakasan at mahundang na ang mga trahedya o mga ako'y aming sa pangalan ani mga kalisdanan sama sa bagyo, linog, baha ug uban pa. Aron dili na daghang mahiagom. sa Masayod man kita nga mao na kini ang giingon sa Bible nga go signals nga hapit na mobalik ang Ginoo. Apan ang importante igsuon nga preparado ta. O gayam po usab natong atong mga kaigsuonan nga nahiagom in taon ni atong miaging bagyo nga si Tino, labi na ang siyudad sa Cebu. Siyudad sa Talisay nga sakop sa Cebu. So mga igsoon ko diyan ni Kristo, mga ka-vloggers, sa mag-ausap pa, daghang salamat sa inyong pagtanaw o sa mag-ausap pa usab ako moingon naot pa unta nga naka-share ko sa inyo ha sa balaang pulong sa atong Ginoo.
Mayong adlang Domingo kanatong tanan. God bless. O camping ta kanunay. This is Kuya F. Signing off. Love you all.